Gikabalak-an karon ang problema sa panglawas ug sanitasyon sa mga mibakwit nga mga residente sa Maguindanao human sa padayong opensiba sa militar kalabot sa mga miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Si Raha Buayan Mayor Zamzamin ang patuan nibutyag nga ning abot sa iyang lungsod ang mga bakwit gikan sa munisipalidad sa Mama Sapano, Sharif Saidon, Sharif Agwak ug Dato Saudi ang patuan. Si Ampatuan nibutyag nga sa ilang lungsod sa Raha Buayan walay nahitabong panagbangi mao nga niabot sa iyang lugar ang mga bakwit. Apan niyang gikabalak-an karon mao ang water and sanitation problem nga matud niya masinati sa mga bakwit sa mosunod nga mga adlaw. Si Maguindanao Governor Ismael Toto Mangudadato nibutyag nga gibana-banang anaa sa 7,000 ka mga pamilya ang namakwit gikan sa Dato Unsay din dunasay panagbangi ni adtong Biyernes. Sigon sa gobernador nga ila pang gibalidar ang eksaktong gidaghanon sa mga pamilyang namakwit apan niyang gisulti nga gikatakdang mudaghan pa kini human siya makadawat og report nga daghan pang mga tawo ang namakwit sa mga lugar diin nasinati ang opensiba. Si Mangudadato niingon nga ang provincial government nihatag na og tabang sa mga apektadong pamilya apan iya usab gilauman nga motabang sab ang mga local government units tungod kay sila ang mga first responders sa panahon sa kagubot. Si Captain Joan Petinglay sa 6th Infantry Division nibutyag niadtong Sabado nga padayon gihapon ang opensiba batok sa BIFF. Wala na mga panagbangi nga na-report kagahapon sa buntag apan duha ka mga MG-520 attack helicopters ang nakitaan sa SMPS complex, ang stronghold area sa mga BIFF.